Paminaw ha, nagtog. Apa dito? Sa imong kinabuhi aduna ba'y mga pagsulay? Isakit ba ikaw ug napuno sa pagsuway? Gibati mo ba ang kalisod? Nagaantos ba ikaw gayon? Ang mga pagsulay nga miabot sa kinabuhi mo, naghatag ba kaluya o babag sa imong pagtuo? Apan igsuon ko ayaw lang og kabalaka, duol lang kang Jesus, itugyan ang tanan. Sa imong kinabuhi ang pagsulay matagamtaman, ug ang pagtuota sa Ginoo pagasulayan. Igsuon ko ayaw ug kabalaka, kay mo balik siya ug kita luwason niya. Ang mga pagsulay nga miabot sa kinabuhi mo, naghatag ba kaluya o babag sa imong pagtuo? Apan igsuon ko ayaw lang og kabalaka, duol lang kang Jesus, itugyan ang tanan. Mga pagsulay nga miabot sa kinabuhi mo, naghatag ba kaluya o babag sa imong pagtuo? Apan igsuon ko ayaw lang og kabalaka, duol lang kang Jesus, itugyan ang tanan. Duol lang kang Jesus, itugyan ang tanan.